Tungod sa pandemya, ang mga estudyante naguol na balaka, ilabi ng mga ginikanan kay wala na face to face ug labi na ang module labi ka lisod usay na makan og daghang module. Ang pagpanglaba, wala nay makuan ang mga ginikanan, tan-awan ning usa ka ginikanan, grabing hilaka kay ipasa na ugma ang module. Tanawa gabing luha-luha ang ginikanan kay ang estudyante walay nasabtan kay lisod kuno kay tanan. Aniya ang usa ka nanay, naunsa man kanay? Ilaka lagi ko, kay lisod kaayo ang module. Ang inahan na may mag-answer sa module, ang anak mo'y maglaba na noon, nabali na noon ni. Kaya ang inahan ako no, ang maong, ang mag-answer sa module, ang estudyante, dili ka no kabalog answer, mo nang inahan na lang ang mo answer ng module. Oh, tarawa ko sa kinahan. What the fuck? Mo nang resulta sa pandemya, ang nanay naguol, ang estudyante hasta pod kay dili daw makasabot. Kay inahan isog kayo. Kay every weekend mo'y magpasa sa module, busy kayong maestra, kay sigig panawag. So, mo nang resulta, jump mo ni Nay, ay lagilak, Nay. Unsa di mo hilag ani nga ugma na ipasa, wa pa may kahumang module na pay 20 ka buok. Tanawa ni na ang itudlos preschool pang college sa mani na pay mother tongue nga lisod kaayo ang Bisaya. Jampag mo ni ang akong gilakan kay lisod kay itudlo ang mother tongue. Og shout out na lang sa mga maestro nga si Jaime Luod o kay Alex Martinez. Inaotonta nga inyo ning masabtan karon nga nahitabo sa mga estudyante ginahan og mga uban pang malalang manakap. Shout out sa inyong duha nga mga vloggers sa Manolo Fortits. Bye-bye!